Yan na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Pipila ka mga lumad nga dayo gikan sa laing lugar nga nagapamasko sa Davao City, gipang rescue sa otoridad aron mapapauli sa ilang probinsya. Fireworks display, mipalya, ug duha mismo nang buto duol sa mga taong mitambong sa usa ka panagtapok sa Oroquieta City, Misamis Occidental. Duha ka security guards gipamusil sa riding in tandem suspect sa Taguluan, Misamis Oriental. Usa patay, usa samdan. Pipila ka nagunang dalan sa downtown Davao, pasirad-an karong Domingo alang sa parada sa Pasko Fiesta 2024. Og Sofronio Vasquez, pinakaunang Filipino ug Asian nga midaog sa The Voice USA. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.